So hello guys. Karon ato ito na itong home base work from home job. Tanawan na nyo guys Saon. Para matubal mo. Yeah! Ay. Saan pa rin yung gidugang? Atong powder diya may sabon. Aman. Ibutang. Am na gibutang dai. Sa bago yung palit? O tong Ariel ba? Ano siyang gitawag na home base job. So pasalamat ta kay nadawat kita sa atong trabaho karon ba. Bisud kay pag-apply ani guys. Suro kayo mo nag-uubo diha pa eh. Una mo na sabon. Unya, ano dito sumani mo diha? Basaha gali nang kuan diha. Likod anak. Unsa man dai? Tunawon daan. Para si sabi. Mag-terminate mo ga. Terminate mo ga. Ha? Laman. Kasi siguro na pa. Yan ang ginagabas sa kuan pa ka, trainee pa ka. So dili di ibutang dito. Kinahanglan daw sa tunawon. Tunawon daan sa tubig. Ay ibutang sa sanina kay madawat ang sanina. Watch and learn ng mo kaysa. Okay, let's start. Come on, yo. Ay, gratis tutorial kumay. Home base work from home. Ini guys, ako ni siyang gihulumandaan. Puti man siya, mga light color nga mga kuan. Para pag kuso, matik na. Isa, duha, tulo katusuhan, labay na dayon. Okay. One down. Dali na kini nga work from home guys kay kaya ani kinala kasi yung balay.
So dili ni ko na easy lang nga trabaho, kinahanglan niya ko ni kanang sakto nga ay balo ba para ma-achieve gid mo ni nga trabaho work from home. Ay, share na ako guys ah. Grabe akong guna ni anang apply. Taas kayong proseso ba nga buhaton. Karon gani sugod na ko pero one pa as probi pa ko ani. Training. So dapat ayoko na to atong trabaho para ma-regular kita. So shout out dia sa mga home base home base job. So nasagulan na guys no, og mga dark color. Sayang mo ang sabon. Pilon na lang. Kaya na kay sa ilain na nimo para dito siya ma klorinan. Matik. So kini day guys no. Ang mga color dani hapon nang laban ako, walang na ako na nahimuag tutorial. So mga light color man ni ron. Sunod atang nga atong kuana mga colored na unsaon ang paglabas sa colored nga mga sanina. Sa home base work from home job. Home base job or work from home. Sa mga nangitag trabaho diha. So mo yung opportunity niyo guys. So gining mga nasagol man siya kaya sayang ang sabon. Lain na ninyo nga di maklorinan kay masuko sa commander. Masuko sa manager. Terminate niya ka. Karang mga kuan ha guys, mga matik-matik pa. Mga kuan professional ray ga kuan na professional ray ga. Kay mo ana. Kinahanglan na siya kuan mga yan nakaagi kag mga kuan na training. Ano basta-basta mga matik ng mga ano ba? Laba. Kung
Kusunada gani nga trabaho guys sa work from home. Kini nga kurso maabil din mo sa kuan. Hapon din sa pista. Pwede nyo. Sabay. Housekeeping. Kuskus. Tiga. So ihan ya. Pag puti gid siya. Clean nga puti. Check ni mo. Naman siya. Daan ko palagi na kay ka video call. Mga to manager guys. Buta na sa manager. Gidawat gid diretso ang kuan ba. Gidawatan niya atong pagpang-apply. Sa kini nga trabaho. Work from home. Kinsa na imong ka video call diha? Kinsa na? So inani guys oh. Pag na inani mancha. Kita ninyo? Yeah! So baton utangan og chlorine o sunrox. Tangan. Ayun sabunan. Ahirin mo kuson. Gaan. Diba? Nawala tong igit mo dito. So shout out para sa akong kuan dia. Mga ga home based job. Shout out sa inyo guys. Wash out. Sa mga hinahanog amahan niya, mga lulog lula, mga ate, kuya nga sama inani nga work from home. Hindi sayon. So pasalamat na sa ila. Salamat. Pasalamatin sila guys ah. Okay.
Gichik sa atong manager. Siya man ang kuan yapon, quality control. Pag-check niya, naidaghan mga mancha-mancha. Kaya nakita ko ani guys. Nabasa mo guni sa ulan niya. Madugayan og laba. Nana gina. Lubak job. Nana gina guys, basta Nana, di magila nato ma-perfect una ang atong trabaho. So, back job ta guys. Atong sikot maayo. Sa mga talumtom-talumtom. Gina gina. Muna yung kapoy na ni guys, basta puti. Puti laban. Wash out sa mga yan yung trabaho sa bilis dia. May bilis sa yun. Dapat sunod lang kasi yung manager. Kung siyang gusto kay labi na trainee pa ka probe. Pakitang gilas kada. Asin deh maregular ka. Di na ito. Na trabaho. Lifetime trabaho yun. Kumbis pag yun. Mati na pa yun. Ang wala itong quality control slash margin. Taas na mugay na siyang experience. Balik ko naguna siya na ayan na, di namin nga home base kuan. Mga 7 years na. Dibuhat ko niya nga home base job. So may na siya mo pilates git. So sa inyo, inani mo sulod mo. Good luck. Pero sa primero naman ang lisod. Madugay, makakuha naman yung pansit. Ayan, gipang-check kanina guys. Gamay na siya ang kuha niya sa mansa. Pero nga nung wala daw makuha. Nahangka. Nanggahi mo guys kaya nabasa ba niya dugay na laban. That's why. Hapit ng tama man guys. Kamay na lang. Kamay na lang ang pasensya.
Ako ra na, ma'am. Ma'am. Wala, bukan mo, ma'am. Na maganda, ma'am. Ruby pa man da, ma'am. So, kailangan gitag taas ng training. Utang kaya mong, ma'am. Tapang siya, guys. Tapang siya. Utang na mong, ma'am. Hands on kayo. 7 years. What if 7 years? Hinahanap home base ng trabaho. Tapos na akong kamot, ma'am. So, manata guys, no? Yun na lang last atong i-brasan. Yan last. Guman maghay-hay na rin ta. Okay na guys, mag-upuan na rin ta. Kung saan pa man ang hindi naman kasi sa imo, magagagakag pa man ka.